RMN. Igsoon ko diha ni Kristo. Maayong gabii kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanod sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko na tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Mayong gabi kaninyong tanan mga suking tigpaminaw, apil tong dili mga suki no sa tong programa Ang Lanog sa Kamaturan. Ato gani pagasugdan sa pasyonang pagampo atong hatag sa tuigsoon Brother Salvador Dunduyano. Okay, Brad. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa gihapon, langit nung namong amahan. Sa makausap pa, hining imong mga anak, niya nausap, aron among ipadayon ang among gipangakuhan nga kami mahimo nga mga alaga diha sa paghatag og mga katinawan, kahayag, pangatubag, o pagpalanog sa kamatuuran sa imong simbahan. Dili kini namo mahimo sa husto nga paagi kung dili kami nimo ubanan. Maong sa gihapon, mangayo kami sa imong presensya. Inaagi sa Espiritu Santo nga kami magiyahan. Harun nga masulti namo diri ang angay namo isulti alang sa among mga tinahod nga tigpaminaw. Sa gihapon, kinitanan among gi pangayo kanimo uban sa pagpasalamat sa mga gasa nga imong gihatag kanamo matag adlaw sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo uban sa panabang sa mga anghel ug mga santo sa langit sa among inahan Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga ikso, ninyaga po madungog ang atong programa sa inyo ang mga radio sets sa 981 AM band sa 94.1 sa FM band. Pinagi usab diha sa YouTube sa CFD Lanog sa Kamaturan. O pinagi usab sa Facebook sa DXDR RMN Dipolog. Ang programa Ang Lanog sa Kamaturan. Atong pasalamatan ang mga nagpaluyo niining atong programa. Ang atong mga kaparian sa Diocese sa Dipolog, uban sa tuang obispo, Most Reverend Severo Kairmari, uban sa iyang mga kuraparoko, sa Sikayab, ang atong Bible Director, sa Bible Apostolate, o ang CFD Spiritual Director, Reverend Father Ramil Corong, no, ang atong Paris Administrator, kauban sa iyang Assistant, Reverend Father Ernesto Arances, dinha sa Galas, si Monsignor Atilano Tabaransa, sa Torno, Reverend Father Albert Bail, sa Gulayon, Reverend Father Ayan Kahayag, ang atong Paris Administrator, o sa Ulingan, Reverend Father Melvin Ukok, Santa Palomina, Reverend Father Cesar Tinga, o dinha sa Katedral, Reverend Father Mario Beltran Patangan, Wilson, Reverend Father Wilson Lagari, o si Reverend Father Benvenido Amoy. Uban sa to ang mga ministries, movements, mga mandated organization, ang atong Vicar General, Monsignor Joel Monte de Ramos.
Ako mga kaoban din na ang atong mga CFD, no, nga mga banggitan, huwag ikahadlukan sa pag-istorya sa kamatuuran, no? Brother Selbert Dundiano, John Ryan Ruidas, o si Brother Attorney Miguel L. Abbas. O inyong ubos nga slukoon, Brother Nicolay. Atong pag-asugdan, kini mga iksoon, atong ihatag ang panahon sa tuang kaoban si Attorney Brother Miguel Abbas. Okay, Attorney. Duhan kayong salamat, Brad, ug mayong gabi sa atong nagsunod nini atong tulumanon, lanog sa kamatuoran. Sa dili pa ta mo lakbit ngadto sa paghatag og mga tubag o pag hatag og mga komentaryo niadtong naguna natong nagwali ato sa nga ihatag kaninyo og pakigambitan una nato kining lain nga tema sa atong pagtuon dinhi sa balaang kasulatan. Sa miaging Domingo, nagtuon ta sa kasaysayan sa Biblia. Ngang Biblia, nga aduna lamay usa ka Biblia o kana mao ang Biblia nga Katoliko. Nga ang Katoliko nga simbahan, mao ang naghago nini nga mahakot kini. Kining nagkalain-lain nga mga sinulat sa nagkalain-lain nga lugar o sa nagkalain-lain nga panahon. Ang simbahang Katoliko mo'y naghakot nini, nagcompile nini, o mo'y mideklarar sa kadaghan ng mga basahon nga natigom sa simbahang Katoliko. Ang simbahang Katoliko mo'y mideklarar nga doon na lamay 73 kabasahon nga nilamdagan sa Espiritu Santo. O bisan pa man gani ang itong mga igsoon ng mga Protestante nga doon na sa ilang kaugalingong hubad. Hubad lang, di rin na ilang kaugalingong Biblia. Kay nanghulam lang na sila sa Bibliang Katoliko o nagpa-imprinta sa ila. O aduna lamang sila ay 66 kabasahon nga kuno nilamdagan. Pero bisan pag 66, kanang 66 kabasahon nga nilamdagan, di wala ginunta sila ay kasayuran ni ana kung wala pa na gideklarar mismo sa simbahan. It was the Catholic Church that declared that the 66 books of the Protestant edition of the Bible ang nagdeklara ni ana nga divinely inspired mo ang Iglesia Katolika. O sa ato nang gingon, gi-confirmar ka na by nulis dan Martin Luther, the father of the Protestants. Mingon si Martin Luther, wala kita'y mahimo kundili pag-uyon sa mga papista kun sa mga Katoliko. Nga sila mo'y naghupot sa pulong sa Diyos og nadawat kininato gikan kanila. Nga kun wala pa sila, wala untatay kasayuran ni inihangtod karon. Mauni ang gingon ni Martin Luther sa iyang komentaryo sa The Gospel of Christ According to St. John, chapter 14 ini. I-admitter ni, og muna ang atong gihisgutan sa miaging Domingo. Kanon ikaduhang Domingo, ato usang pagsaluan, mga igsoon, atong panagambitan ang gitawag nato pamaagi sa pagtuon, sa pagsabot sa balaang kasulatan. Kanang gitawag nato hermeneutics. Kung pamaagi o sa pagtuon sa husto nga pagsabot sa mga pasahe kon mga passages sa balaang kasulatan. Mga igsoon, niining Dominguha, itong ihatag kaninyo ang mga gitawag na itong senses of the scripture. Mga nagkalain-lain nga sentido kon pamaagi o style sa atong tawhanon nga magsusunod nga gilamdagan sa Diyos o gilamdagan sa Espiritu Santo kung unsay ilang isulat. Pero ang style sa pagsulat, iya mismo sa tao o sa mga balaan nga magsusulat. So, dinhi mga igsoon, kay tao man ang nagsulat, ato kining makabot, ato kining mahimo na tong tunan ang ilang paagi sa pag
paghatag sa mga butang nga may kalabutan sa atong kaluwasan. So, sa pagtuo nato din ikaroon mga igsoon, atong ang kinatibuk-an nga pagtuon sa balaang kasulatan, adun na lang may gitawag og duha ka principal nga paagi sa pagtuon sa Biblia. Principal. Kanang gitawag nato literal sense, literal nga mabasa nato, og kana sang gitawag nato spiritual sense. Ang litra por litra mga igsoon, sumala sa ato ng sulti, litra por litra yun. Atong mabasa sa Biblia, ugmao na kana ang gipasabot. Wa na ilain nga gipasabot ang magsusulat kay maulgi, litra por litra ang iyang gipasabot. So, ang example niya na mga igsoon na San Lucas Kapitulo 22, versikulo 19, na ngayon si Kristo, nga human mikuha siya sa pan o bino, mayon siya, ngadto siya mga tinunan, kini mo akong lawas, kini mo akong dugo, o buhata kini ninyo aron sa paghandom kanako. Pag-ingon ni Kristo nga kini mo ang akong lawas, kini mo akong dugo, human niya kapanalangini ang pan o bino, nahimo kining lawas o dugo sa atong Ginoong sa Kristo. Literal kana. Although, naatay separate yun nga topic niya na nga mao ang Holy Eucharist kun Santa Eucharistia o Santos nga Misa. So niya na ta mga igsoon sa atong gitawag og spiritual. Ang pag-ingon nato nga spiritual sense sa ato pa di gyud mabasa nato litra por litra, pero mabasa nato og masabot ang kahulugan nga naglimin sa maong nasulat sa Biblia. Dili man gani explicit, pero masabot na to implicitly. So din yung mga igsoon, ang usa sa mga gitawag na to spiritual sins sa pagtuon sa Biblia, manang gitawag na to historical sins. Ang historical sins, aron masabta na to pag-ayo, mga igsoon, atong ibutang sa atong huna-huna, we have to consider nining mga tulo ka mga pangutana. Una, kinsa ba'y namulong niining maong passage, niining maong teksto? Ikaduha, kinsa ba'y gipamulungan? Ugang ikatulo, unsa bang panghitabo nga nahitabo sa maong pagpamulong? So, mana gitawag na itong historical sins. O ang example niini, nga kundita, dilita mong gamit niining maong tulo ka mga considerations aron masabtan ako nato ang pasahi sa Biblia, din wa tay chance nga makasabot ni ini mga igsoon. Og mo ni hinungdan nga adunay panagasumpaki tali sa Iglesia Katolika og sa mga ubang pundok sa tinuhuan diha sa pagsabot sa Biblia. Ngano kay ang atong mga igsoon nga mga dili Katoliko, kutob sa unsa nila ilang masabtan, mao na ilang iwali. That is personal interpretation, mga igsoon. Pero ang sa simbahan natay gitawag og the church magisterium, the teaching authority of the church. Og ang example nini mga igsoon, tungod lagi kay wa ta makasinati sa maong passage, mao ang San Lucas Kapitulo 12, versikulo 32. Unsa man ang San Lucas 12, versikulo 32, mayon ang atong Ginoong sa Kristo. Ayaw kamo kahadlok, jutaing panon. Kay kamo ang gikamutan sa paghatag sa iyang gingharian. O, unsa man ang conclusion ani mga igsoon sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Ang ilang conclusion mao, pag-ingon sa atong Ginoong sa Kristo, ayaw kamo kahadlok, jutaing panon. Mayon rin na sila, o, so kami di ay ang pagaluwason. Kami di ang tagaan sa gingharian sa Diyos. Dili ng mga Katoliko kay daghan. Kami kay Diyo tayra. Pero ang problema lang mga igsoon, kung tinuod man nga Diyo tay ang maluwas, ang pangutana karon nining 42 kapin, 42,000 kapin ka mga tinuhuan karon Christian denomination sa tibuok kalibutan.
ang pangutana karon kinsa bay kinagamyan nila. So, gawas niya na mga igsoon, nagtuo ko nga ang atong mga igsoon nga mga dili katoliko, dili sila sincero nga nagtuog yun nga dutayng panon mo'y maluwas. Nga naman, makita na to silang buhat. Kung dutay pang panon ang maluwas, ang ilang tang buhaton, muhunong na sila pagsangyaw, muhunong na sila pagpangonverter sa katoliko. Kaya mudaghan ang mabod niya sila. Kuno ang katoliko pananglitan doon, 80% makonverter nga to nila. So, on sa may tabo, di na po sila muangkon ining teksto sa Lucas 12:32. Kaya nga naman, sila na mapuydaghan. So, kung sincero sila, kung tinud-anay sila nga nagtuo nga gamayng panon ang maluwas na dili na sila magsigig pangonverter ang hindi sila mudaghan. Pero nga naman yun, nga nindot man ang daghan nga ang makonverter, siyempre, aron daghan sad ang atong masaabot o ka masapi. So, muna ang mga igsoon, ang bikil kung di na to sabton pag-ayo ang mga sitas nga naa sa balaang kasulatan. Sa unang punto nga atong pagkakonsiderahan, kinsa ba ang namulong niini? Dayag na lang ang atong Ginoong Jesucristo. Kinsa iyang ipamulungan? Ang 12 ka mga apostolis. O unsa ba yung mga panghitabo na itong panahuna, pagpamulong ni Kristo? Pagpamulong sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa mga apostolis, mao palay pagsugod sa atong Ginoong Jesucristo sa pagtudlo sa iyang 12 ka mga apostolis o pagsangyaw ngadto sa tanang bahin sa kalibutan. So kay 12 pa man lang, dili ka na ikatingala nga gamay pang panon. Kay ang dakong panahon ni ang dakong panon sa panahon pagpamulong sa atong Ginoong Jesucristo mao ang pundok sa Judaism, kanang tinuhuan sa mga Hudyo. Gitawag og Judaism o Hudaismo. So, pag-ingon ni Kristo, ayaw ka mong kadlok dutayng panon, wag yung tao na magtumong nining mga gagmayng pundok sa tinuhuan dinhi sa atong lugar o sa tibuok kalibutan. Kundili, ang gipasabot dahi, mao ang 12 ka mga apostolis sa atong Ginoong Jesucristo nga mao'y musangyaw siyang pulong sa tibuok kalibutan. O niya, ang sunod na to nga ihatag mga igsoon. Attorney, let me na ako'y ipaambit kamay ana. Okay. Ang gipasabot ni mo, attorney, nga gamay sa pagsugod yatong 12 pa yes, ang mga kwan. Nakabasa ko, attorney, gi-explicar na diri sa sambingay mahitungod sa lisus sa mustasa. Yes. Gamay, pero mahimong labing dako. Ako masahaw na, attorney. Yes. Unya, nangutana si Jesus. Unsa mang, by the way, Marcos 4:30-32. Unya, nangutana si Jesus. Sa unsa mang butanga, ikatandi na to ang paghari sa Dios. Ug unsa mang sambingaya, ang gamito na to pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Mao tong sa pagsugod pa attorney ging nasla ayaw kahadlok. Pero yes, dili na magpermanente ingon ana, no? Yes, sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. No, di na lang nako tiwason attorney. Okay. O pagsugod ni Kristo gamay, pero kung imong imagine on turni, dugay naman kayo. So, labing dako na ni Sharon. Yes, murag sa katoliko ni yes, maigo, attorney. Mauna ang simbahang katoliko mo, mga igsoon. Kay, kung gamay pa ang gusto ni Kristo nga maugi maluwas, di na siya magsugo sa mga apostolis pag sangyaw ngadto sa tibuok kalibutan. Nga namang iya pa mang suguon ang mga apostolis pagsangyaw nga sa tibuok kalibutan nga dutay ra man di ay ang gusto sa atong Ginoong Jesucristo kun nahusto pa ang pagsabot sa atong mga igsoon nga mga dili katoliko. Og ang sunod nga sentido kun sense nga atong ipaambit nga mao ni hinungdan mga igsoon nga adunay mga panag sumpaki lagi sa pagsabot sa atong mga igsoon nga mga dili katoliko o sa pagtuo sa Iglesia Katolika. Kanang gitawag og contextual sense. That means understanding the text of the scripture in its entire context. Kinahanglan imong
imong sabton ang kinatibuk-an, di lang kay sa usa ka teksto. Ang example niini nga nahimong ang Iglesia Katolika nahimong nga giatake o kagisaway sa uwang pundok sa tinuhuan, mao nang naa sa Matthew kapitulo 23 bersikulo 9. Ang maong teksto nag-ingon si Kristo, ayaw ka mong pagtawag o gamahan. Dinhi sa yuta, kaya doon na lamang kamoy usa kamahan nga tuwa sa langit. So, mauna ang giingon sa atong Ginoong So Kristo. O tungod lagi niini, nga kana raman ang gipugnit sa atong mga igsoon ng mga dili katoliko, mayingon dahil na sila, o kamo, mga katoliko, nga nung nagtawag man mo o father sa inyong mga pari. Kaya sa English ni, mga man ilang piborito ang sa English, call no one father here on earth, for you have only one father who is in heaven. O, what? Di ko nung tapatawagon o amahan dinhi sa kalibutan. Kaya ito na lamang tayo usa kamahan dito sa langit. Pero sincero ba sila sa ilang pag-ingon ni Ana? O ilalang gitistingan ang simbahang katoliko tungod sa lagi sa atong pagtawag o father sa atong mga pari? Mga igsoon, kung ato yung pasundan ang ilang gingon nga di tapatawagon bisan kinsag amahan, nan kanang inyong mga anak, pastor, patawagan na lang na og brad ninyo, o kaha, unsa ba? Tol, o kaha, unsa pa bang lain, part, aron, makurik ha ng inyong pagsabot ni Ana, mga igsoon. Siguro mo ingon na po sila, away labot ng atong amahan sa unod. Kanang mga gitawag og spiritual father, aha, mga igsoon, di isad na tinood. Kay ang Biblia na nagpadayag nga bisan spiritual father pagat patawagon ta. Padaglitan, ang atong mga kaparian, ngano bang nagtawag tag father? Tungod kay nahimo silang amahan diha sa maayong balita nga ilang giwali. Si San Pablo naa sa 1 Corinto kapitulo 4 versikulo 15, mga igsoon, siya mingon, bisan pa og lidaghan nga amahan, ako usab na himong amahan kaninyo pinaagi sa maayong balita. So unsa day ang giingon ni San Pablo, siya daw kuno na himo day pong amahan nato diha sa maayong balita. 1 Corinto 4:15. Ug busa pagtawag nato sa atong mga pari og father, wa na mahisupak. Tungod kay ang pagka-father sa atong mga kaparian, atong pagtawag nila, nahimo silang amahan diha sa ebanghelyo nga ilang giwali o atong giwali adto sa katawhan. Maingon si San Pablo nga pinaagi sa mayong balita nga iyang giwali, nahimo siyang amahan sa mga Kristiyanos, labi na sa mga taga-Korinto ni adtong higayuna. O aduna pa'y lain nga paagi, mga igsoon. Attorney. Yes, but. Kanang, na, ako lang pong isumpay, ana, attorney, kayo lahi naman po di mong isiguta, no? Yes, sa sunod. Kung insakto ilang pagsabot anang pag-ingon ni Kristo sa 9, ba nga, og dinhi sa kalibutan, ayaw tao ga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit, nga maingon din sila nga asa to pa kanang pari sa iyo pong pagtawag o gamahan. Kung insakto ilang pagsabot, nga nung dili nila i-apil ang otso. Kay sa otso, giingon man po diri, kay sumpay raman na, ayaw ka mo pagtawag o magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man o usara ang inyong magtutudlo. Pasabot si Kristo. Sa ato pa kanang mga teacher ya sa tong eskwelahan, sa iyo na, kay, sila po, magtawag man sila magtutudlo, teacher anang, na magpa-eskwila sila silang mga anak. Yes, so, there's something wrong lang yun sa pag-interpret. Pag-interpret. O, kung imong basahon ang kinatibukan nga unod sa ipamulong sa itong Ginoong So Kristo, ang iyang gisaway din nga dili patawagon og dili ipatawag og amahan, kung father, mao ang mga skriba og mga parisiyo. Tinuod na attorney kay kung
i-contextual, iba na yung kanga sabton in context, di nimo masabtan o gusto lang ka bersikulo. Sa bersikulo 1 hangtod 3, naghisgot si Kristo mga batasan sa mga magtutulo sa balaod ng mga pariseyo, yes, nga mapahitas on. Di siya ganahan na kay kung alagad go ka, magpakasulugoon ka, meaning humble ka. So, dili ganahan ang Ginoo nga kanang titulo nga labaw sa maanang magtutudlo o amahan gamit-gamiton sa mga mapahitason. Mabitong niingon siya dres versikulo 11 sa unahan na turni, ang magpaubos ipataas o ang magpataas ipaubos. But po sabot kay ang mga pariseyo, mga magtutudlo sa balaod, nagpataas man, gipaubos silang ni Kristo. Dili mo angayan anang amahan o magtutudlo. Pero ang mapaubsan nun, angayan, sama ni Pablo. Muna niingon siya, amahan siya. Yes, manabred ang usas sa mga senses, unsao na to o sentido, unsao na to pagtuon ang mga passages sa Biblia. Kailangan kita na to, understanding the scripture in historical sense. O, aduna pa ay uban ka ng favorito kayo sa itong Ginoong So Kristo, kanang sambingay, parables. Ang sambingay, mga igsoon, nagkumparar ka na sa duha ka butang o that is comparing two things alongside with each other. So, kung magpasambingay gani, ang gigamit nga sambingay dili magkasupak sa gipasabot. Pero nay uban atong mga igsoon din he nga maggamit kuno nga igsambingay pero ang gipasabot sumpaki man sa gigamit nga sambingay. O usa ni ini kato nang pagkaon lagi kuno nga si Cornelio mga igsoon. Kun si Cornelio mingon ang tingog sa Diyos sa langit nga to ni San Pedro ay nagpaghinganli og mahugaw ang butang nga limpyuhan ko na unya ang gipasabot ay kuno nga ang mga hintil kun mga pagano dili na pag-aisipon nga mahugaw sama ni Cornelio kay mga hintil. So sa panahon sa tong Ginoong Jesucristo di na sila patawag og mahugaw kay ang gigamit mga igsoon ang hugaw mga pagkaon sa daang tugon. Unya, mingon sila nga nagpadayon nga hugaw gihapon ang mga pagkaon. So, ang gipasabot, hugaw dahil gihapon ang mga hintil. So, mao na ang usa na sa ehemplo na yan ang gitawag na ito parables o sambingay. O, ang sunod na ito nga ihatag ka ng gitawag na ito hyperbole. Usa kini kapwitik or rhetorical overstatement or kanang itawag na ito, exaggeration. Kanabang medyo pasubrahan, but without sacrificing the truth. Sa ato pa, na-argued ang kamatuoran, pero usahay masubrahan sa pagpamulong. Pero wa na magpasabot nga dili na tinuod, naagyapon ang kamatuoran. Ang example na mga igsoon na sa San Juan 21, versikulo 25. Unsa man ang San Juan 21 versikulo 25. Gingon sa atong Ginoong ni San Juan nga ang atong Ginoong So Kristo daghan pa unta ang gitudlo o ginawali nga wala masulat nining basahona. Kung gisulat pa ang libro nga masulat dili masulod sa tibuok kalibutan. So din yung mga igsoon dunay pagka exaggeration ang pagpamulong. Pero wa na magpasabot nga di na tinuod nga dako gyud unta nga libro kun nasulat pa. Pero nasubrahan lang sa pag-ingon nga dili masulod sa tibuok kalibutan. Mana ang ehemplo mga igsoon, San Juan kapitulo 21 bersikulo 25. Og kini na lang og ang uban nato siguro niya nga aduna pa ipipila ka mga detalye sa gitawag na ito, understanding the scripture through spiritual sense. Ato na nang maisgutan as soon as maghatag ta og mga tema din hi mga igsoon. So, kana lang una ang atong ikahatag nga gitawag na ito hermeneutics kung pagtuon sa mga pasahi kung sa sitas nga din hi naas sulod sa balaang kasulatan sa mga paagi o mga style nga gigamit sa atong mga sacred authors.
sa balaang kasulatan. Okay, Atty. Salamat kino sa imo ang time na gipambit, no? Nga atong ihatag sa tuigsoon, Brother Salbert Dunduya, no? Atong kauban na aktibo, no? Maantigo. Atong ihatag ang time niya nga mupambit. Okay, pwede, Atty. Moderate Sota, atong itong gaganina na minaw maguta? Sige, Brad, kay ako sa dwaso kapamanti na ito, yes. Pero okay lang. Okay. Mas maayo. Amo na yung atong gireserbahan na 30 minutos para sa pagtubag sa maong mga isyo nga ilang gisgutan. Okay, sige. Nadunggan na ako kaganina, attorney, nga gikutlo nila ang katinaawan nga libro ni Brad Sok nga adunay, kung wa ko masayo, malimot, nga gikutlo tong duha ka statement nga kontradiksyon. Kaya na ako na Santos gaingon nga kanang mga naas purgatorio dili makaampo sa mga dili makatabang ba og ampo sa mga tao diri sa yuta. Kaya na po'y statement gihapon nga lain gihapong Katoliko nagingon nga makatabang. So doon na ba'y kanabang contradiction ba, no? Now, ang nahinomdom ko, correct me if I'm wrong, attorney, nga sa mga teaching gani nga walay dogmatic statement ang simbahan, kana bang official stand nga walay definition. Now, libre ang kita, bisag kita, attorney, maka-speculate, no? Nga kung posible po na, no? Kung wala ba siya dogmatic ba statement. So, mahimong magkakontrata sa mga personal na itong mga panahom. Now, dili ra man po kay kita mga Katoliko nga nayon ana, no? Kay kita mga Katoliko good, we are one sa mga official teaching sa simbahan. Pero mga kaugalingong pangagbas na to, posibleng di ta magparehas sama ni Agustin o ni Aquinas. Personal teaching nila, mahimong magkabangi sila. Pero they are not, dili sila pwede mo contradict sa mga official yod na dogmatic teaching sa simbahan. Ngayon na. So, ina ni attorney, bisan sila gali mga Adventists sa mga personal nilang mga pangagbas, mahimong magsumpake sila pras atong itik, attorney. O, atong itik, no? O, so, magdebate po na sila, no? Pero, og mag-counsel po sila, tigom sila din mo, pakanaog sila official, nara po kinsay mo, rebellion na, no? Ingon na lang akong mga panahom siguro, attorney. Yes, Brad. Doon ay kunoy na debatean na to, nga, murag ng hagit, gani kunog debate ang atong igsoon, yan ang mga, may tungod ang pagkaon. Ato siyang ipasalamatan siyang hagit, pero una sa nato himuon kun gusto man ka og debate, magdebate sa mo ni pastor kaning inyong pastor sa Chris Sapong tuigsoon. May tungod ni ining nagkasumpaki inyong etik, inaghuman ninyo og debate, mahimo nang dawato namo ang imong hagit mga igsoon. Pero ang akong counter proposal kay ka makay manghagit niya dinhi, balik-balikon ko ni nga imong ipamatuod nga ang Seventh-day Adventist Church kon Sabadista mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og mga standard nga referensya. Tubagon man na siya kaning maong tema kay atong andamo nang usa ka debate dinhi sa kahanginan. Dili hinon dinhi sa atong programa kay para mani dili mani nga atong himuon nga dapit o panahon sa pagigdebate, pero ato nang himuon ang maong debate sa lain nga lugar o sa laing panahon uban sa tema aron mahibaw-an yun nato kung unsa katinood ng inyong simbahan. Pamatudi nga ang Iglesia Adventista del Septimo Dia kun Sabadista o Seventh-day Adventist mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o mga standard nga referensya. Attorney, sa akong sabot, kung ako masayop sa akong sabot si ang istorya kaganina nga si Brother Chris Sapong, yang murag ipasabot niya nga dili ko no pastor, siguro yang evangelist, kay siya manggaling murag nakadumdum ko sa among Istorias Plaza, imanggali po siya muingon nga pastor siya, ningon siya evangelist lang. Evangelist na. Inana ba ang mga statement, attorney? whatever. Kay puro man sila nagwali. Nga ang itik ang usa, si ang atong igsoon, si Chris Sapong mingon nga ang itik ipakaon. Kunya, kini ang atong igsoon nga nagwali karon, mingon siya, dili na ipakaon ang itik.
kinsabay sundon sa mga Seventh-day Adventist, mga Ekson. So, kamo usay magdebate may tungod anang kalanon kay humani ana gidawat nako ang imong hagit sa tema nga pamatud-an nimo nga ang Seventh-day Adventist Church kon Sabadista mao ang matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa Biblia og mga referensya. Attorney, kung magiskut gud og pagkaon, ato lang yung ipaklaro sa atong mga listener kung dili magyud kani nila madawat ang atong explanation nga kining duha ka kasabutan dili gyud siya managsama, no? Sa Jeremias 31:31-32 na diya, klaro, hulagway ni Jeremias nga maghimo ang Diyos og laing kasabutan nga lahi, dili sama sa kasabutan sa daan. So, dili sama. So, kay dili man sama, so mag-expect tag dili sama diri sa bagong kasabutan. Na, karon mag-ingon sila nga, kanang pagkaon, apil ba na sa bagong kasabutan, tuluman nun, mag-ingon daw wala. Kaya huwag mag-iun magtudlo si Kristo anang kusirlo diri sa bagong kasabutan. Gani, i-explain na nato ni sa mga maagi atorni. Sa Hebrewanon 3:9, di magayon na makatabang ng pagtulunan na sa bagong kasabutan, atorni. Mana, Brad, nga, aron di na lang mataas pa ang mga issue nga itong pag-aisikutan din eh. May tungkol sa kalanon. These are only doctrines, teachings lang na sa usa ka simbahan. Mahusto man o masayop ka sa imong gitudlo, wa na magpasabot nga ang imong simbahan, nga imo karong gipasilungan mo ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. So, kung arita sa mga teaching, daghan pang mga teaching nga atong pag-aisikutan. Whereas kung atong pag-aisigutan ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, mao na nga moderitso na lang ta sa maong tema. Kay kamo man ang naghagit, ikaw man Brad ang naghagit, so andam ka sa atong counter nga proposal. Pamatud-an mo nga ang Seventh-day Adventist mao ang matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa Biblia og mga referensya. Duha ka punto na lang Attorney Drake kay naapapod si John Ryan, no? Ako na lang idiretso, no? Nga hisgot siya o kana bang Matthew 5:17 o katong nalimot ko atong sa katudling nga gikutlo niya nga ang bag-ong sugo kunong gipasabot karaan ra gihapon, no? Atong i-explicar na nga kanang gitumbok nga bag-ong sugo na gihapos karaan, that is referring sa mga moral essence of the law. Moral law. Sama nang ayaw pagpatay, ayaw pangawat. Kaya kana akong klasiyas bala or good, madaan kag mabago, dili ka na mausob na to. That is nature, natural nga balaod. Na yung mga natural nga balaod nga, bisag bago na ta, di lagi hapon na to wadon. Kaya bisag kung saan na to, balansi, di maginumayan ng mangawat, ng magsaksik kagbakak si mga isang katao. Pero ganig mga disciplinary law, kanang pagsimba iasa ipatunong, that is ceremonial thing. Ngayon si Pablo nga dili na ta mutugot hukman pa na. Okay, bag-o na ta, pwedeng ilisda na do na. Ato na iklaro kay kung wala gyud mausab sa mga sugo diha, kanang mga ceremonial thing sa balaod, nganong giingon man diri sa Hebrewanon City 12 kay kun ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Una man lagi mabasa nga ilisan ang balahod. So, unsa may gipasabot, ana, natural ka itong mga ceremonial law. O, yun, pero katong moral law, yeah, bisag mabag-o ta ron, i-appeal, ragihapon na ito na. Kailangan lang yung tudlo tag, mangawat na ta, kay bag-o na ron. O, dili, po. Sige, attorney. Okay, mga Ekson. Ato sang tagahigayon ng atong Ekson, si Brad John Ryan, nga mapaambitsad siya sa iyang duty nga pagkomentaryo sa mga isyu nga gahisgutan sa ubang pundok sa tinuhuan. Okay, daghan kayong salamat, Attorney. Og maayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw nining atong tulumanon nga lanog sa kamatuoran. Bueno, nadungog nato ganiha sa giingon ni Brother Gilbert nga murag iyang gi-confuse, iyang gilabay usab ang pangutana nga hain mo'y tinuod sa nahisulat sa libro ni Brad Sok katubang sa pahina 45 o sa usa ka pahina sa maong libro. Matod pa niya
nga si Brad Sok mingon, pinaagi ni si gisulat ni Brad Sok nga si San Tomas de Aquino o si St. Thomas de Aquinas nag-ingon nga ang mga kalags purgatorio dili bakaampo natong mga buhi. Samtang ang usa ka santo siguro ang ipasabot ni Anis Bilarmin, tungod kay Bilarmin may barog man nga ang mga kalag sa purgatorio makaampo gihapon natong mga buhi. Matod pa niya, asa may tinuod ani? Ang tinuod ani mga igsoon ang opisyal nga gitudlo sa simbahan. Matod pa, gikutlo niya si St. Thomas de Aquinas. Unsa may giingon ni St. Thomas de Aquinas? Ni admitir siya mga igsoon, sayang giingon din he. There is no Jerome greater than the authority of the church. Unsa ni? Yang gipasabot nga walay labaw sa otoridad sa simbahan bisan pag unsa ka man kabanggiitan nga eskolar. So gideklara sa simbahan pinaagi sa konsilyo sa Trento nga ang kalagyod sa purgatorio Brad makaampo ginatong mga buhi. So diha ta mo sandig sa opisyal nga gitudlo simbahan. Sama man sa nahitabo sa konsilyo sa Jerusalem. Ang mga sakop nagkabangi sa may gibuhat sa simbahan, oy maghimo tag konsilyo, magtigom ta aron sa paghusay niining panagsumpakiay sa atong mga sakop. So dunay konsilyo ni tabo. Ug ang mideklara sa opisyal nga pagtulunan ng simbahan. So inana mga igsoon ang protocol kun pamaagi diha sa Biblia. Nya matod pa niya, walay mabasa nga purgatorio diha sa Biblia. At tinuod man nga way mabasa letra po letra. No? Sama ra sa inyong gituan kay ang Adventist midawat man sa pagtulunan sa Trinidad. Unya ang ga mugnaan ang pulong Trinity isi Tertullian di Trinitas, usa ka Katoliko nga church father. O sa pulong Bible wa man nasulod sa Biblia, pero inyo nang gidawat. Ang mga kamatuoran sa Biblia mahitungod sa purgatorio masabot diya sa Biblia. Sama pananglitan. Dito sa daang tugon, dito sa Sinai, mga higala, si Moises nakakita og usa ka nagdilaab nga kalayo. Natingala siya nga wa man masunog ang sampinit. Motong iyang gidool. Unya, dunay tingog gamingon. Hoy Moises, balaan ang imong gitindugan. No? Hubua ang imong mga sandalyas. Kana usa ka gesture, pagpakita nga grabe gyud kabalaan ang mga butang nga dunay kalambigitan sa Diyos. Sama pananglitan usab sa daang tugon. Kung maghalad ka og karnero ang sugo sa Diyos kinahanglan way tatsa. Kinahanglan walay katog yung pinaka matawag tag pinakamayo. Pinakamaayo gyud nga karnero ang imong ihalad. Nga naman tungod kay ang mga butang nga ipahinungod kaniya kinahanglan putli olimpyo. Unsa man ang atong punto ani mga igsoon? Ang punto nato ani nga dili mahimo ang mga butang nga mahugaw diha sa Dios. Kay matod pa sa Habakuk 1:13 nga kining his eyes are too pure to behold evil. Dili daw siya makalantaw sa bisan unsa nga mga kahugawan o mga kasalanan. Busa kinanglan nga kun makigatubang ka sa Dios, kinanglan yung putli ka. Kay matod pas pinadayag 21 bersikulo 27, wala may makasulod sa gingharian sa langit gawas ang mahugaw, no? Wala makasulod sa gingharian sa langit nga mahugaw. Mahugaw. So kinanglan nga putlion ka. Ang pangutana asa magkaputlion. So dunay usa ka kahimtang gayod implied gipasabot nga diin ang usa ka tawo pagalinisan. Niya taas maguna nga kasaysayan mga igsoon di lang nato kaning laman tay lahi nga temaan ang purgatorio ato lang gilakbitan gamay no. Unya kining mahitungod sa murag mao na lang siguro sa to no kay murag gamay-gamay tag oras unya na pamapoy dugang sa torneo no?
murag dire lang tataman, no? Okay, bad. Salamat kay bad. Dinhi lang dunay na nadawat nga usa ka sulat gidni. Usa kini kasulat nga sa presidente sa General Conference of the Seventh-day Adventist Church. President of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church nga si Ted N. C. Wilson. Na pagani dinhi murag iya kining pirma ania sa taas. Sulat kini nga iyang gipadala ngadto kang Pope Francis mga igsoon nga nangayo siya og pasaylo. Nangayo siya og pasaylo sa gibuhat kuno sa mga Seventh-day Adventist Church sa pagdistribuer o pagpanghatag sa libro nga giuluhan kini maong libro og The Great Controversy. The Great Controversy sinulat ni Ellen Goldwhite mga igsoon. Og dinhi nangayo og pasaylo ang presidente sa General Conference of the Seventh-day Adventists sa Amerika. Siya ni ang world president, the General Conference man, sa Seventh-day Adventist Church sa gibuhat kuno sa iyang pipila ka mga kauban sa Seventh-day Adventist. Dinhi mga igsoon atong lakbitan pagbasa ang kining maong sulat. Gingon niya, His Holiness Pope Francis Apostolic Palace 00120 Vatican City. Your Holiness, it is recently come to my attention that certain misguided members of the Seventh-day Adventist Church in the United States have distributed a book written by the co-founder of this Christian denomination, sa ito pang Seventh-day Adventist, to many individuals living in the city of Philadelphia prior to your upcoming visit to that city. That book is entitled The Great Controversy. The volume was written in the 19th century at the time in history of the United States when the relationship between Protestant and Catholic Christians was much less than ideal. Unfortunately, that book reflected various very regrettable negative aspects of that relationship. A predecessor of mine has noted that the anti-Catholic views that this book endorses have been relegated to the ash heap of history. Sa ito pa na nalimta na sa kasaysayan by the current Adventist leaders and lay persons. I currently hold the position of President of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church, and in that capacity, I am writing to you to extend the apologies from a leader of one group of Christians to another, asking your understanding and forgiveness for the unfortunate actions of a small number of members of the Christian faith tradition which I represent. Dayon, diri sa katapusan, mayingon siya, please accept this apology in the name of all members of the Seventh-day Adventist Church who wish you and the church you present the blessings of God. So, mauni mga igsoon, ang baruganan sa presidente sa General Conference of the Seventh-day Adventist nga si Ted N. Wilson. Nangayo siya pasaylo sa gibuhat sa mga kauban ng mga Seventh-day Adventist, mga kauban nining nagwali nato, unah nato. Kung ang presidente nangayo man sila pasaylo o pagsabot sa gibuhat daw sa iyong mga kauban, pero subo lang ta nga kining uban nato ng mga pastor sa Seventh-day Adventist, maugihapoy ginabuhat.
Kaya nga naman dahil, unsam dahil sulod nining the great controversy mga Ekson. Dini sa great controversy, gipasangin lang lagi ni Ellen Goldwhite ang nagtukod o sa Seventh-day Adventist Church nga ang Santo Papa kuno mao ang 666 o ang mananap nga pintas nga naa sa Pinadayag 13 versikulo 16 ngadto sa 18. So tungod ni ini nangayo og pasaylo ang maong president sa General Conference of the Seventh-day Adventist Church nga mao si Ted and si Wilson. So mao ni mga Ekson ang nakuha nato nga kamatuoran og nakadaigta nining maong si Ted Wilson nga nangayo siyag pasaylo sa ngalan siyang mga kauban nga nagsig-atake sa Santo Papa nga mao kuno ang mananap nga pintas. Samtang ang presidente sa Seventh-day Adventist nangayo og pasaylo sa pagsig-atake diha sa Great Controversy nga libro ni ay ang mga kauban o mga sakop ng mga pastor nagpadayon gihapon pagwitik, nagpadayon gihapon pagatake, nagpadayon gihapon pagmasangil nga ang Santo Papa kuno sa Roma mao ang mananap nga pintas nga nagdala sa numerong 666 kon ang numero sa yawa nga naa sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16 ngadto sa 18. Daghan ra ba nga daot anang libro ha turne kay nahinumdum ko si Felix Manalo sa dihang wa pa siya nakatukod anang Iglesia ni Cristo niagi man na siya kung ako malimot sa barista murag pastor, pastor yun no? Dayon nagtuo ko atorne nga kanang ang Iglesia ni Cristo nagtudlo mapug 666 ng Santo Papa so malagmit gikopya ni Felix Manalo gikan sa barista pa siya ato. Yes manabred kay si Felix Manalo na imong pastor sa Seventh-day Adventist. Si Felix Manalo sa sinugdan o sa kakatoliko ang iyang ginikanan. Nahimo siyang Methodist, nagtudlo nga si Cristo Dios. Nahimo siyang laing pundok sa kuana pod sa Protestant or Evangelical Protestant. Mao gihapon nagtudlo nga si Cristo Dios. Og humaniana di pa siya kontento, nahimo siyang pastor sa Seventh-day Adventist. Og unsay hinungdan? Wa siguro siya kaayon. O nagtukod siya ang kaugalingon nga pagtudunan. Ang Seventh-day Adventist, kigikan man siya, nagtudlo. Malgi, pinagi sa Great Controversy nga ang Santo Papa taon kuno sa Roma mo ang mananap nga mapintas nga nagdala sa numerong 666. O tungod niya na, ang maong pamasangil gidalapod ni Felix Manalo diha siyang gitukod nga simbahan sa Iglesia ni Cristo diri sa Pilipinas na itong Hunyo 27, 1914. Natay mga dokumento na mga Ekson gikan sa atong gobyerno. Mana ang atong ika pa apasumpay ni atong giingon ni Brad Silbert. Silbert nga daghan ang awat-awat ni ining gisulat ni Ellen Goldwhite na Great Controversy pamasangil sa Santo Papa. Pero sa ato nang gingon, nagpasalamat ta sa ilang ilang president sa General Conference sa Seventh-day Adventist nga si Ted and si Wilson. Nangayo siya pasaylo sa gibuhat kuno sa iyang mga kauban ngadto sa Santo Papa. Very honest yung gina, attorney, no? Bueno, naimuot yung kuha ng kaning sulata mga Ekson. It's bad. Matod pa niya sa among presidente, sa among sulat, nga a predecessor of mine has noted that the anti-Catholic views that this book endorses have been relegated to the ash heap of history. Sa ato pa, kung another term, ane kay, muraman siya figurative, to be forgotten. Sa ato pa, ang anti-Catholic views kuno, nga nahisulat sa maong libro, kinahangla ng pagalintan, ha? Matod pa niya, by current Adventist leaders and lay persons. Nidagan man kayo itong mga anti-Catholic views lakip sa pagka pangulo sa Santo Papa nga sumusunod di San Pedro uban pang mga atake niya. Mato pa niya relegated to the ash heap of history. Kalimta na. Muna mga Ekson nga nagpasalamat kita nga ang maong presidente in behalf
Ya manganing gidala ang tanang mga membro matod pa niya in the name of all members of the Seventh-day Adventist Church. Lakip siguro ang ato ang gasunod ni ining programa o guban pa mga sabadista. Nag-una, Bert. Oh, nag-una. Oh, pero samtang may gusto niya nga malimta na ang maong mga sayop o daotan nga mga pag-atake sa mga leader kuno sa Seventh-day Adventist o sa mga lay persons, pakalimta na. Pero ang pastor nga nag-una na to, o ka, pastor makani, maumang yapon, nagsige mag-atake yapon sa satu papa nga mga kuno ang manalap mapintas. Mana ang atong pinumduma na kining atong igsoon, nga ang inyong kinadak-an nga mao si Ted Wilson, ang president sa General Conference of the Seventh-day Adventist Church, na ngayon nagpasaylo dito ni Papa Francis sa gibuhat sa imong mga kauban diha sa pagpang-distribute sa libro The Great Controversy, sa wala pa mo bisita ang Santo Papa dito sa Philadelphia. Unya attorney no sa maong letter, matinahuron kayo no si president na ningong yung His Holiness. Yes, but dinhi usa ni sa atong intalang nakadayeg ko niya kini si Wilson. Pero samtang siya sa iyang pagkamatinahuron, naidaghan at mga pastor karon sa Seventh-day Adventist, usa na ini kini nag-una nato karon nga nagsige gihapon atake taliwala sa pagpangayog pasaylo sa ilang president sa General Conference of Seventh-day Adventist Church sa dito sa Amerika. Wala nila huna-huna abag ayo attorney ba nga kanang Bibliyang gigamit-gamit nila ron gikan sa Katoliko. Yes, but just simple. Gikan sa Katoliko niya may pasang leader pasangin lang 666. Maunay mga tao nga wagi utang kabubuton. Sa Tagalog pa, walang utang na loob pero maraming utang sa labas. Akong balan si attorney, taghang nangabulahan yun nila anang atong Biblia, no? Kanang nasa Dabaw, pastang datua ka na mga helikopter pa. Buboto na una, on dali, ragyod kay Presto ka sa SEC, dayo na po kay mga membro. Oh. Magwali po ka, anak niya. O kanang IEC, di ba? Pagkadato kayo na, kaya ay kwapo kayo yung edipisyo dito sa Manila. O niya, kung sa may puhunan na anak, Biblia ang Katoliko. Diba? Bagit, bagit, bagit. Kuyawa yun na itong Katoliko, no? Oh, niya ang nakakuyaw na. Huwag mga sip, di hailoon na po, no? Huwag dala na, malagi na. Oh? So, muna mga Exxon. Yan ay, kanang texter na ito, no? Ito po ni Tagaan ng Pagtagad. Tapos na pay panahon, no? Yes, but. Sa 0905, last number is 760. Sa mayong gabi, mga Brad, si FD, daghan na minaw ninyo diri sa Basay, sa Negros niya, no? Basay, Dudoy ni. Salamat. Wala salamat kayo sa inyong pagpaminaw, Brad, no? Kay naglanog-lanog yun ang lanog sa kamatuoran niya, no? Yes, Brad. Kay bisan pa man gani ni atong una na tong panahon sa atong radio program, nagsugod ta 1979 din hining atong istasyon, DXDR. Daghan yun ang managsunod nato diha sa Negros, diha sa may Sambuanghita, o guban pa nga mga lugar diha sa Negros. Kusog ta kayo dito sa ilang lugar. O nagpasalamat ta nga sila nagsunod gihapon ning atong tolumanon karon nga aduna nay uluhan lanog sa kamatoran. Unya aton atong ipahibalo di no nga karong umaabot January 18 and 2019 mao ato ang ikaunom nga Bible Apostolate Dupim Convention, no, sa Siayan, sa kanaang maong parokya, no, sa Siayan sa Sambuanga del Norte. Muna sa tanang mga Bible Apostolate, no, sa Dupim, Dipolog, Osamis, Pagadian, Aniligan, and Marawi, no, o Pagadian. Muna nga dako na gina nga kalihukan ang imbitar. Ato gihapon pad gi pahinumduman ang atong mga igsoon nga nagpadayon ang atong bag-o na gisugdan nga bag-ong batch sa atong Bible study sa matag Domingo nga tanan gikan sa alas 9 ngadto sa alas 12 diha sa St. Vincent's College, Rome 102, kilid sa Cathedral ning Dakbayan sa Dipolog. Libre kini mga igsoon, makapangutana kamo sa panahon sa atong
Bible study sa gusto niyong ipangutana. Okay, wala naman tayo igong oras, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Din sunod na po Domingo pohon sa mga oras o istasyon, no? DXDR Army and Dipolog. Ako'y balik sa technical side si Sir Tax Ilumba. Sa ngalan samahan, sana o si Espiritu Santo. Amen.